Maniod to guys. Among paniod to kay sa laro rasa. Kay naaraman ta sa balay guys. Kay trabaho. Wa kay tagigutom. Siya timo-timo. Charon sa karkar. Karkarin na. Karkar Oh. Simpra. Anong sabaw guys? Siyempre panignihan ng tag. Grabe nga tinuan. Buat ginaw. Ang tag sa aking kardaba guys. Ang potassium. Ito guys, salamat. Thank you sa pag tanaw sa video. Lihog ko, follow and share sa mga tao nga ganahan mo share sa akong video. Kaya kanya akong video guys, pinubrera na eh. Simple lang na video. Pobre man ta. Kung naiganahan, okay. Like and comment. Salamat guys.